Mga kapuso, karong buntaga makauban nato ang usa sa mga student inventors sa weather monitoring system proyekto sa mga kabataan nga nahimong inspirasyon sa ubang estudyante sa Davao Oriental Regional Science High School sa Mati City. Kinsa siya, ato siyang ilailahon. Maayong butag, Neilwin, and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Basta din, ma'am. Thank you. Neilwin, congratulations di ay sa successful nga invention na inyong gibuhat na amaze jud ang kadaghan mahitungod sa inyong makabagong teknolohiyang gimugna. Ug daghan jud kayo ang gusto makahibalo sa kung unsa ba jud ang Arduino ug para sa asa ba ni siya. Ang Arduino na kaning technology, open source na siya nga microcontroller na ginagamit karon sa mga klase-klaseng invention. So, ang project namo is gamitan na mo Arduino for being a cost-effective na project, kay ang Arduino is also a cost-effective na technology na pwede ram magamit sa masikinsa ng mga tao. Unsa ba jud ang nahimo ninyong goal aron nga mas successfully mabuhat kini o kung nganong kaniman ang proyekto nga inyong nahuna-huna ang imbentohon? It could kanang help gani for predicting weather sa kanang specific areas lang, and kanang dili siya nag-rely real time jud ni siya in specific sa inyong lugar, which is much better ni siya mag-detect for weather. Kay for example, we have different kinds of climates or kaning humidity and temperature sa atong lugar. Panagsa sa weather sa kaning internet or sa mga news or in outside is ang specific na weather is for only in the region or in the city, not specifically in your area. So that's why we created the weather monitoring system specifically for a specific area. Neilwin, gusto lang sab namo mahibaw kani ba ang pinakaunang imbensyon nga imong gibuhat o aduna pa kay mga laing imbensyon o kung naaman unsa sab kini o para asa sab kini magamit? I have other researches, pero ang other researches nako is individual. For example, when I was in grade 10, I invented a project na kaning automated boat na ginagamit siya for water quality monitoring sa shrimp ponds. Which is ang goal sa ko research is all-in-one siya nga system na very useful po sa mga negosyante. And my current na research karon is about naman sa gihapon sa agriculture, which is an hydroponic and aquaponic system using Arduino gihapon. So kani siya na mga research gihapon is nagagamit siya Arduino pero it is automated by itself. So di na siya kailangan og human intervention, which is very useful siya for kay para makalast ang activities for kanang human errors. Paunsa ba ninyo gidiyal ang matag usa ilabi na nga aduna mo yung mga kanya-kanyang ideas? Sa unsang pamaagi mo nag-usa na kining teknolohiya ang inyong buhaton? Ang amuang strategy is magsige mi og brainstorm and kani mangita mi og mga problems which is common sa amuang area. So sa amuang group, ang plano mo permente is kani mag-meetups, naga-check permente kung unsay mga musulpot na mga idea sa kaning mga namo na i-share dayon sa magtigusa, tapos open man sad mi sa tanan mo mga ideas, which is much better na kung open mo kay para pwede na ninyo mapilian kung unsa na mga problems ang mas lamang karon na gamit pod siya na i-solve karon sa inyo ha. There are many types of challenges that you will encounter naman kung magbuhat jud anin na type of researches. Number one is kaning availability sa mga parts sa Arduino, which is very lisod siya, and naay times na naay parts sa device or sensor sa device nga medyo costly siya or expensive, and which is kaning lisod pud siya pangitaon diri sa ato ang kaning lokal or diri sa ato ang country. Time consuming pud ni siya bago nimo siya magamit. Unsa ba ka proud karon sa inyong imbensyon o kung unsa bay sunod ninyong plano? Very proud ko as a contender sa una and competitor sa una sa school when it comes sa inanin ng mga types of researches. And proud pod me na kaning nabuhat naman ni siya na type of research, which is kaning gamit ni siya ng mga types of research sa dili lang pud sa mo maka-benefit but for the others also. For example, sa kanina research naka-benefit pud ang amuang school sa paggamit aning weathering station na Arduino.
Nilwin, karon nga gila mo as young inventor sa Mati City unsa bay pangandoy sa kinabuhi sa usa ka Nilwin? As a Bachelor of Science and Information Technology nga student, ang pangandoy nako is mag-program ng mga types of kaning mga languages na not just like ideas but also kaning studying also programming languages kay would not work if you don't have enough knowledge for it. Kaning karon akong gi-take up na course is very helpful when it comes sa kaning Arduino na technology and other technologies. Nilwin, una kita matapos, mamahimo ba ka mohatag og mensahe labi na sa mga kabatan-una natong mga kapuso viewers nga nananaw karon takna? Today is your opportunity to build your tomorrow of what you want. In order to succeed, you will encounter failures and kaning mga challenges yun. Failure is not the opposite of success. It is part of a success also. In research kasi there are trials and errors in making these types of researches. So ang failure is naadyo na siya permanente and imuha na siyang ma-encounter. And panagsa after that trials and errors, it would kaning seed to success panagsa, which is na ang nahitabo sa mga karon. In our research, we have different kinds of challenges na nahitabo sa mga, like wala mi budget for our kaning mga this type of projects kay tungod kaning wala pa kaning nakitaan or wala pa nakaipon, or kaning mga materials is lisod pud pangitaon, which is mo na siyang appeal na siya sa mga types of challenges na may encounter karon. So as a kaning inventor inventor, I encourage students like me na don't give up on, for example, you have ideas on your mind. Just try to research, try to study if feasible ba siya ng mga types of kaning ideas na pwede pud ma-apply sa inyo karon sa inyong mga paligid karon, or for example karon sa tuang environment karon, ang number one problem pwede pud na dira mo mag-focus kana ng mga types of mga problems kaya para masugpo na to na mga problems karon. Again, congratulations sa inyuhang success and daghan kaayong salamat kay naghatag ka sa imuhang panahon dinhi sa At Home with GMA Regional TV, ug daghan kaayong salamat kay naghatag yun ka og dungog sa tibuok Mindanao. Thank you so much and more power sa inyong upat. Thank you and God bless din sa inyo lahat po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.